Gitambungan sa lain-laing empleyado sa gobyerno o pribadong sektor ang pagsaulog sa ika-125th Independence Day sa Mati City, Davao Oriental karong adlaw. Naghalad sila og bulak isip pag-ila sa nahimong kontribusyon sa mga Pilipino sa naangkon nga kagawasan sa Pilipinas. Pero naobserbahan ni Mayor Michelle Nakpil Rabat nga hinay-hinay na nga nawalang interes sa ubang tao sa pagsaulog sa Independence Day. In grade school, we see the flags, ang watawat natin, nagwawagay-gay everywhere you go. The streets, in the schools, in the cars, the vehicles, even pedicabs would proudly wave our flags. But maybe I'm getting older, maybe all of us are getting older, and since it's been 125 years, I see less and less and less of our flags. It's sad. Maybe our freedom, what we are celebrating now, today, has been taken for granted already. Sa Davao City, gipangunahan ni Vice Mayor Melchor Kitain ug City Administrator Attorney Francis Mark Layog ang wreath laying sa Rizal Park sa pagsaulog sa ika-125th Independence Day. Miduyog sa selebrasyon ang mga pulis, sundalo, Coast Guard, bombero ug mga empleyado sa City Hall. Makita sab ang presensya sa Japan Consulate sa selebrasyon. Sa Santa Maria, Davao Occidental, nagpalahi sa ilang selebrasyon sa adlaw sa kagawasan ang mga pulis kay nangatkat sila og bukid partikular sa Mount Kiawa nga adunay temang Conquering the Davao Occidental Peaks. Nanguna sa Freedom Climb activity ang mga pulis kuyog ang mga miyembro sa BFP, Boy Scouts of the Philippines, volunteer groups ug mga residente sa lugar. Malampuso nilang nasaka ang bukid nga nagtinguha sa pag-agni ug panaghiusa, resilience ug kagawasan sa mga Pilipino.